Hi guys! Good evening! Welcome back sa atong YouTube channel. Kung sa mga bago pa diha nga wala pa nak-subscribe, please click the subscribe button below. O ang video na to karong gabi una is Explore DIPOLOG. So maglaag-laag ta tulang taon ng mga lightings nila, ang ilang mga pasiga, palang mga paparol diri sa DIPOLOG. So kung di maklaro ako ang tingog, kay wala ko'y mic, wala ko kapangandam, wala ko'y tripod, kahit nalian ang laag. Maybe I will just put subtitle ani para masabtan sa sad ninyo. So as of karon, pansa ta atong buhatan og montage ang mga lightings nila diri sa DIPOLOG. Moments later. Yo! There you have it! So, dire na lang ko sa van dire na lang ko sa van nag-end sa atong video dire sa Explore DIPOLOG kay na lubat akong cellphone. So, madto pataog asa pa Plaza Magsaysay o Provincial Capital. So, watch out sa sunod. Murag madto pa kita karon. As of now, nata sa puting van. Dire sa puting van ang mga kauban. Naghandagan with di maklaro kay wala kay suga. So, kita-kita na buta sa sunod nga among destination.
Hi guys. So mao ni siya ang atuang provincial capital. Ara atong lights. So pasensya kayo if kurog atong kamot kay wata kadalaron og We're here at Plaza. wala ta kadala og tripod. Tripod kay dinalian nato trabaho. So sa pagkita ninyo ganina mo to siya nga to ang mga lightings diri sa provincial capital. Sunod basin makalaag ta dito sa unahan ug makalaag ta dito magbuhat ra tag montage sa ilaang lugar sa plaza na pa to explore DIPOLOG. So watch out na lang po sa uban ha. Wow. Yo! Nanapunta karon sa Plaza Magsaysay with the squad. Deng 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 deng. Para tong view. Sana all may jewa, sana all mahal, sana all pinili ka ng tao mong mahal. Nata sa tunga sa kanang inana oh. But unsa na. Nata sa Plaza Magsaysay atong ituyok ang ilang view. Oh, babay siya. Shucks. Eventually. Yo! There you have it. So, salamat kayo sa pagkuyog-kuyog. Salamat kayo sa pagtanaw. Hangtod sa sunod nga video, hinaot nga magkuyog ang gihapon ta ug kuyugan ko ninyo sa paglaag-laag ug asa pa man galing tamabot. As of now, I'm here in the van with Manu. Yeah! So now we're here in ABC. Waiting for Sammy. So, diri na lang tama ng atong video nga paglaag-laag karong adlaw. Salamat kayo, salamat jud kay ninyo sa mga wala pa naka-subscribe, sa mga bagong viewers just. Please hit the subscribe button below and the notification bell for you to be updated on my next vlog. So there you have it. Yes, thank you so much. Bye.